Good day, everyone! So, today, we are here at Barangay Otso and we are going to interview about the food safety and hygiene here in Draken's Burger, the authentic beef burger in Tuburan. But before that, allow us to introduce ourselves. I am Vincent Lismes. I am Cheryl Donya. I am Kate Era de la Serna. And I am Rhea May Cabajo. Maayong adlaw, ako si Cheryl Donya ug ania kita karon para pagahisgutan ang kabahin sa pagkaon ug food safety and hygiene. Ug makauban nato karon si Ate Cherry Arnado, usa ka staff nga makatabang kanato sa pagpasabot niini. Maayong adlaw Ate Cherry, salamat day sa imong pagahin og oras ug panahon nga amo ka karon nga makastorya. Mahimo ba nimo ate nga ipaila-ila ang imong kaugalingon? Unya, unsa ang pangalan sa tindahan nga kani imong gitrabahuan, lokasyon, o pila na kakatuig or buwan ba diri sa imong gitrabahuan? Ug unsa pud nga mga pagkaon ang inyong gina-prepare dinhi? Ako di ay si Cherry Arnado. Almost 1 year kapin ako diri nagtrabaho. Ang nga sa tindahan ng gitrabahuan kay Draken's Burger. Naa makita kini siya sa Barangay Otso sa Arias Rigado nga building. Unya among ginaluto diri burger, nasa may fried chicken, shake. Nami mga pangutana ate about sa food safety and hygiene diri sa inyong establishment kung giunsa ninyo pag-prepare ang inyong foods o unsay pamaagi nga safe ang inyong kanang food diri sa inyong establishment. Una-una dyan, inig-sulod na mo, inig-open na mo, maglimpyo mi sa area. Then kung mag-prepare na mi sa food or nanay order, kinahanglan dyan manghugas mi daan sa mong kamot, mag-wear mi sa mong hairnet. Tapos ang tanan nga mo nga mga utensils, hugasan sa namo daan before na mo gamiton. Then i-sure sa dyan mo nga pareha ng litos, kamatis, hugasan dyan mo siya daan. Then iluto dyan na mo tarong ang among pati. Then ang among pan, kinahanglan di dyan na mo padapuan og langaw. So inighuman sa namo ana og serve, ang among lamisa, pagalimpyuhan gid namo daan, pagatrapuhan dayon namo para dili dapuan og langaw. Unya katong mga utensils nga among gigamit, amo sa siyang hugasan para sa sunod limpyo na siya daan. Ate kanang unsay imong mga kahanas or imong mga abilidad nga importante gali sa imong trabaho? Ang pinaka-importante jud sa among trabaho diri no, ang presence of mind jud siya niya. Dapat kabawsa ka mo manage sa imong time nga ma-prepare nimo on time ang mga pagkaon bitaw sa customer nga kanang nakay steps na masunod jud na nimo para madali ra pag-prepare sa pagkaon. Unsa po imuhang kanang or ma-feel mo nga pagsulay galit sa imong kanang trabaho? Kanara yung mga pagsulay nga akong makanandri kanara yung daghan kayong orders nga napay mga customer nga mag-abot-abot. Sumura jud kag malibog og unsay unahon ang orders ba or ang customer nga naa diri mo dine in. Mura jud na siya gyud. Unsa pod nga butang ate nga kanang like dili gali nimo malimtan or memorable nimo sa kanang usa ka customer? Mostly jud sa mga customer nga ri, ang ako jud masugatan nga problema is kanang magdali jud bitaw. Magdali niya. Di man jud nato pwede dali-on og luto ang atong mga pagkaon kay kinahanglan gyud siya lutoon siya maayos. So makadungog jud ka nga madugay man ana-ana. So pero inighuman nimo, inig-serve nimo, amo lang jud nas lang pasabton nga mamo ni madugay na. Pero in the end, malipay naman sad magpasalamat ra pud. Para nimo ate, kung ikaw if ever tagaan ka og chance, unsay kanang ganahan nimo nga ipa-improve sa inyong trabahoan og para sad nimo unsay kanang gusto nimo nga masabtan gali sa mga customer dinhi sa inyong establishment? Akong sa ako lang, kung panalitan kung ako lang jud ni, sa ako lang jud na aksa makuan jud nako nga ang need jud sa customer is kanang bitaw komportable sila. Like anang aircon. Mo jud na number 1 gyud nga makuan sa customer nga nindot unta aircon ana-ana pero dili masad sa ingon ana kadali kay labi na bago pa ang among kanang tindahan dili jud kay mugasto biya tag kwarta. So mo jud nagipangkamutan sa among amo nga mabuhat na nga butang para sa pagkakomportable sa among kuan ba sa among customer niya. Ang ako lang sa masulti nga unta angay masabtan sa among customer nga dili dayon may makaserve og kanang diha dayon kay kuan jud sa banabana jud namo sa pagluto lang jud daan sa among pati kinahanglan 15 minutes jud na siya na fry fries labi na combo meal ana jud may malangay kay di man sad angay nga dali-dalion ang pati kay dapat fresh biya siya so lutoon gyud siya karong mo jud na kinahanglan malangay-langay jud mi labi nagdaghang orders. Ikaw ate, unsa imong tambag sa kanang galing mga tawo nga gusto mo sulod sa industry sa food service?
Best ra sa akong experience no kay di man jud ni ingon ako wa man jud ko gagastog hunan o so kibaw sa processing ani sa pag usaban ginansya o sa kunonan sa ako lang jud nga ma-experience sa best sa istorya sa akong amo dapat kung open kag food services kinahanglan taas kag pasensya kay dili kada adlaw dako paghalin so dapat lungtaran jud mo mong pasensya o ubanan sa nimo sa pagampo. For the last question ate, para nimo or based sa imong experience, unsa ka importante ang kanang food safety and hygiene diri sa inyong establishment? Pinaka-importante jud na sa tanan kinahanglan jud na atong buhaton ang pagpanglimpyo pirmi kay first impression gyud sa customer pag sulod pa lang galidaan sa imong tindahan kung hugaw na so wala na gyud sila gana mo kaon. So dili lang sa dapat ang kanang area ra nga makita sa customer dapat sa jud ang lutuanan. Gina-sure jud na namo nga limpyo gyud na siya pirmi kay pagkaon atong gi-serve isod sad kaayo og mareklamuhan ta or nay something atong customer pamati sa lawas ang pinaka-importante jud na nga i-maintain jud ang pinakalimpyo. Sa kutob sa gid sa mahimo, limpyo lang gyud. Ate Cherry, salamat day sa imong paghahin og oras ug panahon nga amo kakaron nga makastorya.